Hi, good morning. Humanta good morning sa tanan akong mga viewers sa ato ang Facebook. Good morning ninyo, Merry Christmas, Advance Happy New Year. Sa muna itong kinabuhi, no? Humanta na napas og tubo dito sa Sinanggayan Don Carlos Pagignon. Karon ni anasad ta. Balik na po kong spray kung gamit spray ini sa tugingan ug sa kalubinan adunay mga pinggaran sa ubos kung gi-sprayhan sunan ngiyawat na lang maka kuan kawa gamay sa atong utang-utang, no? So okay kayo. So ngiyawat nga ka mga mag-uuma dayon lang ta sa ato ang imbaton sa dawad lang nga tanan uban sa pagsalig sa atong langit ng amahan. Hatagan ta niya og grasya, grasya sa mayang panglawas, grasya sa dasig sad, no? Diha sa pagtrabaho, labi na diha sa pagkatkat sa bakilid. Wow, bakilid gini akong mga kamag-uuma. So hinaot nga tagaan ta sa Ginoo og kalig-on sa tiil, kalig-on sa tong tiil sa pagkatkat sa bakilid sa kapoy kayo mga mag-uuma ang mag-spray tag bakilid lahi ra gid sa patag, no? So okay, so ano akong katanuman, saging og dinhi sa babaw na mga lubi, lubi ito ning ihalbis, no? Wala mo maghakot. So ano itong ginabuhi, no? Nabuhi nga atong tan-awon, balik-balik ra kita buntag trabaho hantod na lang nga mahapon trabaho balik sa katulog pagka buntag trabaho na sad. Okay ra, basta kay uban nato ang panalangin sa itong langit ng amahan. Kaon lang mapanghinaot na kabayad sa utang. Okay kayo, thank you.